apply. Nanakop na puntong 8% nga balulog ba? May paydak po niya akong utot. Malingaw pa siya. Oh, mubayad mi ron. Nulatabi diya. Tara. Yang sa pa may gipabot na to. Ilan na? Uno, dos, Kanusa man ta asala ni syudad oy. May kwarta diri sa bukid. Wala naman siguro mo agi diri kay kabalo naman sila diri ko tigdagop ba. May untag mamaya na tong ipangdakop lagi para makapasin ako diri sa bukid. Gilaay nagigog taman-taman diri ba. Sa syudad daghang kay chika. Pero diri daghang kay lamok. Daot tong skincare na to ani oy. Mangita na pugkog trip. Uy, nakop na po ni si Kernel nga piki oh. Sira jud siya panakop diri ba basig wala siya madakpan bukid way diri. Kana iyang gidakop diya May paydak po niya akong utot. Malingaw pa siya. Wala din na siya tala-tala diya ba. Sige tindog. Nanakop na po day ka. Itugaan di kang papluy be. Hala, nagasgas na gini. Ay, abog na di ay. Kubaan, nagunta. Paps! Nanakop na po tong 8% nga balulog ba? Unya, kamu ni bahala to Di na gini pwede ni. Murag na nubra na si Kernel ba? Tawagon ako to kong mga tropa. Buangan ni Kernel tumaging si Mana oy. Gidakop mi. Uy, unsa may rason na? Pasaon-saon sa mi gidakop among speaker gipangayuan og rehistro. Na, kauban ako na sa una, kusuki na mangutong na. Ako po gidakop, kay dili daw miyo akong motor. Kalasgaw. Abi na ko akura. Bike maganin ako gidakop. Sige, istorya niyo diri mga pre. Ay, si Kernel ba, bisag kung saray, pandakpo na niya, sa una pa na siya. Ikaw, Paps, basig gidakop po kaniya, Paps. Ako, wala ko gidakop, pero akong manghod, iyang gidakop. Matay na nubra na ng Kernila na ba? Mao ganino, pero insakto. Kaya nagtapok mo diri. Unya, nagdakop siya dito. Sampulan siguro na to. Tara. Kaigit lagi niyo ron. Uy, murag mo bayad ni sila mga violation ba? Kini kay kwarta na pod. Psta, dali mo. Oh, mubayad mi ron. Nulatabi diya. Tara. Oy, mayo kay nana mo. Oh, sa pagkainomdom na ko, tumango ni mo, Paps. 1.5 violation na to. 1.5? Oh, 1.5. Ah, grabe, kadako ba na nga violation? Aw, mas maayo yun ng dakog violation para dako po siya sukleon. Aw, wala tayo nanay. Tinarong lang nga tuwa di ha. Taysa, Kernel ha. Kay muragwa mo kung Cecilio. Tibuok maguni. Oh, no. Yang sa pa may gipabot na to. Ilan na? Ay, kusuki ka man ako. Mau ni ang ibo kay kusuki ka. Tulo. Uno, dos, tres. Unya, stable na ka diya. Panako pag-usab ha.